Today, I will be formalizing my endorsement for Colonel Cañete to be the permanent Cebu City Director. Formal nga giendorso ni Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia si Police Colonel Antonieta Cañete isip bagong City Director sa Cebu City Police Office kun si CPO. Subay sa flag raising ceremony sa Cebu City Hall buntag sa Lunes, Setyembre 23. Dugong ni Garcia nga satisfied siya sa gipakita nga kalidad sa serbisyo ni Cañete. From the robbery to so many other things nga iyag yung gi-implement o gi-execute yun nila ang akong order. One order that I executed was the police visibility. Upon myself, voluntarily and without mental reservation, or purpose of evasion, so help me God. Congratulations. There you have it, ladies and gentlemen. Congratulations. Sa laing bahin, human sa ilang pagpanumpa, nagkuptanay sa ilang mga bukton isip simbolo sa panaghiusa ang mga miyembro o opisyal sa political party KUSUG o Kugi Uswag Sugbo nga gipanguluhan sab ni Garcia. Lakip ni ini ang mga incumbent Cebu City councilors nga sila Edgardo J.P. Labella, Joel Garganera o Jerry Guardo. Ang mga kaniadto miyembro sa Barug Team Rama nga sila Konsehal James Anthony Cuenco, Ray Gialon, Renato Junjun Osmeña ug June Pastor Alcover karon kaalyado na sa KUSUG Party. Kahinumduman nga sa mga niaging buwan, una nang gianunsyo ni Cuenco ang posibilidad sa iyang pagretiro sa politika. I admit I already considered very seriously my decision to retire. There was so much achievement done in so few 3 or 4 months that he was in office, and the previous mayors that we had have been in office for so many years, and nothing has changed. Gani gipahimugatan ni Konsehal Alcover nga wala sila mibiya sa Barug Team Rama apan ang suspendidong mayor maoy unang nibuhi kanila. What may mabiya niya? Siya i-declare primero o independente siya. Naglibog na naman independente siya. Wala siya mapusulta na mo. So in short, siya i-nibiya. Apan bisan pa man sa ilang pagpaila sa publiko, wala pa'y formal nga anunsyo sa pagdagan isip mayor si Garcia o gingon man ang iyang lineup. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.